Good morning. Ah, kumusta mga followers, mga subscribers, mga viewers? Kumusta? Nakasinati na ba kag pasulay si mga kinabuhi? Nakasinati na ba ka og grabe nga mga balatian si mga kinabuhi? Kung naa ka karon sa sitwasyon nga dunay balatian, ayaw kadlok, ayaw ka balaka, ayaw ka luya, ayaw tutok sa maong balatian nimo. Na kayo sa story with Orville Kili. Si Orville is dunay sakit. Stage 4 cancer. Si Orville grabe niya hilak nga gipahibaw siya sa doktor nga Orville duna kay sakit stage 4. Si Orville grabe nga hilak ni Orville. Syempre ikaw kung makabati kay ginana nga mga istorya kung ingnon na ka nga inana imong sakit and then unsa may bation nimo syempre mohilak jud ka. So that's why ang gimo ni Orville is crying. Sige siya hilak, sige hilak. Yang asawa ningon ang doktor na lang kay duwa ka buhan nga mabuhi ning kalibutan na. Syempre yo masyak jud ka. Syempre limitado na lang kinabuhi nimo, inihap na lang ang adlaw nimo. So that's why nihilak samot si Orville. Yang asawa ningon, Orville, na lang kay duha kabutang nga pilian. Ang duha ka buwan nga mabuhi ka ning kalibutan na either pagamit nimo kay Lord or magpabilin ka na lang ba nga magantos sa imong balatian. Orville said, thank you. Sakto ka. Sakto imong giingon. Okay, karon tawag ako mga pamilya, tawag ako mga parente, tawag ako mga barkada, tawag ako mga kailatanan para i-address sa hospital na atay party. Invite tanan sa iyang asawa and then in that time nangadto sa hospital. Og dito daghang kay tayo tao na tinga ang mga doktor. Unsay naa? Syempre, unsay naa? Natinga ang mga doktor, nurse, tinga sila. Ingon nila na daw og party. Unsay pa nga sa party? Cancer party. Bongga, di ba? Cancer party. That's why ngadto sa kadaghanan giingon ni Orville sa tanan. Mga pamilya, parente, barkada, mga kaila. Ipaibaw ko ninyong tanan na doon ako'y cancer stage 4. Og doon na lang ko'y duha ka buwan nga mabuhi ning kalibutan na. Gusto ko madili masayang ang buwan nga mintras na ginawa pa ko. Gusto ko nga i-share ang word of God. Gusto ko nga isulti ang pulong sa Ginoo. Gusto ko nga kining nabiling nga pila ka mga adlaw akon ipagamit sa Ginoo. So in that time guys, katong mga pamilya, katong mga parente, katong mga kaila niya, mga amigo is nahimo niya membro. 1 year nilabay si Orville nakalimot siyang kamatayon. Kabalo mo nga ang doktor nga nagsulti niya nga duha na lang kabuwan siya nga mabuhi una pang namatay siya. Inana si Lord. Don't focus on your weakness. Focus on God's strength. So that's why nga kung naa ka sa balatian karon, ayaw kadlok, ayaw ka balaka, ayaw kawa sa paglaom. Naa pa ang Dios. Siya tag-iya sa tanan. Igo lang ang tao nga musulti nga dira na lang kataman pero si Lord mo ay nagupot sa panginabuhi. Guys, be strong and trust God. And God's love us. So that's all. Thank you. Kuya GAV channel.